Tulo ang samdan lakip 9 anyos nga batang lalaki human nasunog ang duha ka bangka nga gikargahan og ginalon ka baligyang gasolina ug diesel sa pantalan sa Zamboanga City. Bureau of Fire Protection nagpahimangno sa mga tag-iya ug gasoline station nga dili baligyaan ang mga customer og lana nga dili sakto ang sudlanan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakong kalayo nga giubanan og usa ka pagbuto. Kini ang nahitabo sa duha ka mga bangka nga nasunog sa pantalan sa barangay Rio Hondo, Zamboanga City pasado alas 7 Huwebes sa gabi. Nasayran nga pulos kini gikargahan og mga ginalon nga krudo nga nakatagdang ibiyahe pagawas sa Zamboanga City. Gumikan sa kadako sa kalayo, hapit madamay ang usa ka stilt house sa tapad niini. Ang mong sunog nga gisaka sa ikaduhang alarma, ilayong gipakgang sa BFP. Nadeklara kaning fire out human ang kapin 2 ka oras. Mikabat sa kapin 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Apan atol sa sunog, tulo ka mag-amahan nga sakay sa mga bangka ang naangol. 46 anyos nga amahan, lakip na ang 17 anyos og 9 anyos nga mga anak nga lalaki. Nakaangkon sila og superficial o second degree burn. Narescue sila human gituo ang nakaambak gikan sa nasunog nga bangka. Ginakuwaan pa sila og pahayag. Ginasuta pa sa BFP ang hinungdan kung paunsa ug ngano nasunog ang duha ka bangka. Hinuon wala matud pay oil spill sa lugar. When we left the place last night, wala naman pong mga apoy doon sa dagat. Hopefully sana naubos na nasunog lahat para hindi na po madadamage yung karagatan natin. Matud sa BFP, ginadili ang paggamit og plastic container sama sa gisudlan sa lana sa moong nasunog nga mga bangka alang sa safety handling. Prohibited po siya sa plastic. Dapat po sa metal o yung VIP, ganun po. Yun po ang naaalaw. Matod sa BFP, doon na kuno sila abiso kaniadto sa mga tag-iya o gasoline stations nga dili baligyaan ang mga customer og lana nga dili saktong sudlanan. The previous na may nangyari na din noon, what we did was to write to the mga gasoline station owner or advising them na hindi magbenta ng mga nababanggit natin na yung mga flammable without yung nabanggit natin na proper container. Sana po with the help of the community, they can report to us so that pwede natin na-check dito. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.